Tas kasulatan batsok dinhi sa Salmos 106 tudling 3. Happy are those who obey God's commandments and who always do what is right. Bulahan kadtong nagmatinumanon sa makasuguan sa Dios ug nagbuhat og matarong sa tanang panahon. Kinsa ang bulahan? Ang nagmatinumanon sa makasuguan sa Dios ug kadtong nagbuhat og matarong sa tanang panahon. Salmos 106 tudling 3. Sa tubit 4:17 sa maayong balita Biblia nagkanayon kung ang usa sa mga nagtuo sa Dios mamatay, hikayi og pagkaon ang iyang banay. Apan ayaw gay pagbuhat niini kung ang mamatay daotang tao. Mamatay gani ang daotang tao, dili pa hikayan. Kung ang matarong gani mamatay, hikayan og pagkaon sa tubit 4:17. Sa Lucas 12:5, kahadloki ang Dios nga human mo patay, may gahom sa pagtambog ngadto sa impierno. Ang akong pangutana ani Badsok, matarong man kani ang Dios, ngano man giingnan man ta kahadloki ang Dios? Unsa may buti pasabot ani nga mahadlok man tag Dios, matarong man kani ang Dios, Badsok? Paliw ko no kukupatin-aw ani Badsok. Salamat kay Brad Rhodes, imong matulunanon kayo nga pangutana. Huwag mong ipasukad ang nindot kay mga passages of the scripture. Salmo 106:3, malipayon nag usa ka tawo nga matinumanon sa mga sugo sa Dios ug nagbuhat og matarong kanunay. O tinuod yun na. Ano na tay defense against all enemies of our soul and spirit, that is obedience sa commandments and doing good, busy doing good. Huwag idagan ng yawa kay mahadlok man ang yawa ninang matinumanon sa sugo o nagabuhat og mayo. Busy kayo ang tao ang iyang kalag sirado tungkol siyang buhat nga mayo, ang yawa di kasunod. Yes, sa Tobias 4:17, ang usa ka tawo nga dunay pagtuo sa Dios matarong kung mamatay paghikay. Pero katong daotan ay paghikay lang kaniya. So may meaning nga kana mangong mamatian ang mga tagtungod na naibaroy anak nga pinangga kayo, ang maginikanan magsuon, di magkaon, magpuasa, gutom kayo. Muna hikakayan, ano makakaon in taon. Ang mga ingno na to, mga buhi nga tagtungod, ya daghan sa manguyog, paghatod sa haya nga to sa kalubngan o sa cemetery cemeteries in English, muna pagkano na to. Pero katong dautan mamatay, ayaw kay sabot nga tao nga dautan wa gid tali maghinulsol ya nagsukul-sukul pa sa balaod sa Dios. So dili mahingikayan kay mingon yang mga tao nga gi busog magyud bisan pa niya tong tao nga nag sa ulog sa kalipay batok sa Dios ya hikayan pagud iyang kamatayon. Amot sa butana nga kanang paghikay dili pa kanon ang kalag ani namno ka mukaon ang kalag pagkaon alang sa mga buhi nga manguyog. Di lang maghikay kay kung daw kay notado sa pinuang abuso, juter mga manguyog, muna di lang hikayan, bitaw practical lang na siya. Ang importante mao nga ang pagkaon nga gihikay dili para sa kalag, kundi sa tagtungod o sa nanambong pagsaulog sa paghatod sa haya ngadto sa kasamang kon sementeryo sagrado. Muna nga itong tubag sa ninot nga pangutana ni Brad. Biday, pangutana, importante rin na ulhi. Nga Lucas 12:5. Kadluki ang Diyos, kay human siya makapatay, tambog sa inyong kalag sa impyerno. Kanang kadlukan niya, dili sabton nga ginupangis, mangilad kay gitsura. Ambot sabot kay Diyos, justisya. Ang justisya mo ni, kung makahimot ang sala, dakong sala niya, wag itay kadlok sa atong sangputanan, nga may impyerno ta, sige lang po taglipay-lipay, mo na nga, angay tang mahadlok kay ang hustisya. Sumala sa Salmo 7:11, ang Diyos maghukom, pero maghukom nga di hustisya. Husto iyang hukom. Mo na nga hadlok ta kay matod pas Ginoo, kung makasasala na, humana, mamatay na tawana, itambog ko na sa impyerno. Tiyo mo na, may kaning pagtulunan na niya ito bitang dili mo tuo nga doon ay hukom human sa kamatayon. Kaya itong mga igsoon with jurispeak sa mga saksi ni Jehovah o uban pa, Seventh-day Adventist, so sila mo tuo hukom human sa kamatayon. Pero kini klaro ni, nga human ka mamatay ang Dios may gahom pagtambog dayon nimo sa impierno.
Lucas 12:5. Muna nga kadlukan na to ang silot sa Ginoo. Mo nang mamalik din tas paghinulsol kay lagi hiyabtan niya ta. Nana sa Sirach 5 bersikulo 5 ay paglangan. Ay paglangan pagdiki-diki pagbalik sa Ginoo kay kalitra ba mabuto niya kasuko sa Ginoo awahin na niya ang imong paghinulsol na madawat kay mabdan ka sa talinggap sa wa magpaybaw nga kilat sa kamatayon nga kalit kayo. Balik tani Brad